Panultihon Kapitulo 30. Ang mga pulong ni Agor. Mao kini ang makahuluganong mga panultihon ni Agor nga anak ni Jake. Miingon siya, "Ang Dios wala mag-uban kanako, busa wala ako'y mahimo. Nahisama ako sa usa ka hayop kay ang panabot ko lahi man kaysa kasagarang panabot sa tawo. Wala gayud ako'y kaalam ug wala ako'y nasayran bahin sa Dios. Kinsa may nakasugid sa kahibalong langitnon? Kinsa may nakahakgom sa hangin diha sa iyang kamot o nakasulod og tubig diha sa usa ka panapton o nakatino og kinutuban sa kalibutan? Kinsa man siya ug kinsa man ang iyang anak? Nakahibalo gayud kamo ni ana. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang ni atong dangop kaniya. Ayaw pun-i ang gisulti sa Dios kay silutan kaniya ug ipaila gayud niya ang imong pagkabakakon." Dugang pang mga panultihon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang. Ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak ug ayaw ako himuang kabos o dato. Hatagi ako pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. Kung hatagan mo akog sobra, tingali unyag dili na ako makaila kanimo o Ginoo. Apan kung kabos usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang akong Dios. Ayaw dauta ang usa ka sulugoon ngadto sa iyang agalon kay basin unyag tunglohon ka ug mag-antos tungod niini. May mga taong makaako sa pagpanghimaraot sa ilang amahan ug wala magmahal sa ilang inahan. May mga taong nagunahuna nga sila putli bisag hugaw sila kaayo. May mga taong nagunahuna nga sila labihan ra ka maayo. Abi nilag si kinsa na gayod sila. May mga taong naanad sa pagpaminta sa mga kabos ug timawa ug nagpakabuhi sa maong paagi. Ang taong hakog may duha ka babaeng anak nga nagsigig ingon, "Hatagi ako, hatagi ako." May upat ka butang nga dili gayod matagbaw: ang kalibutan sa mga patay, ang babaeng walay anak, ang nagmalang yuta nga nagkinahanglan ulan, ug ang kalayong nagdilaab. Ang magbugal-bugal sa iyang amahan ug dili magtuman sa sugo sa iyang inahan, maayong ipakaon sa agila ug ipatuhak sa uwak ang iyang mga mata. May upat ka butang nga dili ko matukib: ang agila nga naglupad, ang bitin nga anaa sa bato, ang barko nga naglawig sa dagat, ug ang babaye ug lalaking naghigugmaay. Mao kini ang buhaton sa asawang maluibon. Manapaw siya, manghinlo unya moingon, "Wala ako'y daotang gibuhat." May upat ka butang nga maglisod dawaton sa katawhan: ang pagkahimong hari sa usa ka ulipon, ang usa ka buang-buang nga makabaton sa tanan niyang gustong kanon, ang pagkamingyo sa babayeng gidumtan, ug ang sulugoong babaye nga mopuli sa lugar sa agalon niyang babaye. Sa kalibutan may upat ka gagmayng mananap apan abtik kaayo: ang humigas, hinay sila apan nagtigom sila makaon panahon sa tag-init. Ang kuneho, dili sila kusgan apan atua magpuyo sa kabatuan. Ang dulon, walay sila'y hari apan kanunay nagpanon sa ilang pagpanaw. Ang taluto, sayon mo kining kuptan apan makita mo kini bisan sa mga palasyo. May upat ka butang nga anindot tan-awon nga maglakaw: ang leon, ang labing kusgan sa tanang mananap ug walay gikahadlukan. Ang kanding ug ang sunoy nga naglakaw ug ang hari sa atubangan sa katawhan. Kung nagpakabuang ka tungod sa imong garbo ug naglaro kag dautan, hunong ug pamalandong una. Batila ang gatas ug mahimo kining mantikilya. Suntuka ang ilong sa tawo ug sunggohon siya. Panghagit ug mahisugamak ka sa kasamok.